happy? Are you blessed nga namo diri? Salamat kay Ginoo nakaplaganta sa last Sunday sa bulan sa July. Next natong kita bulan na sa August. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Kumusta mong tanan karong adlaw? Makausap pa gyud, mas kusog pa gyud. Ready go? I am prosperous. I'm healthy. Salamat sa Ginoo, no? Gisustain ta sa Ginoo sa atong awit na gaingon, God is faithful. Matinud-anon ang Dios nga hangtod karon bisag nagaunsan ang kalibutan sa atong palibot. Hallelujah. No? Ang other side sa atong kalibutan, grabe ang sunog. Grabe ang lunok. Diri sa Pilipinas, niabot pod ang linog. Salamat sa Ginoo nga niata sa syudad sa Pagadian until now giproteksyonan ta sa atong buhi nga Dios. Amen. So ready lang ta sa unsay mga moabot pa sa kalibutan because kabalo ta nga kini nga mga pagtayog usa ni siya ka mga timailhan, usa ni siya ka kining climate change karon resulta ra pod ni sa kapabaya sa mga tao nga niya sa kalibutan o sa kadugay na sa kalibutan, no? Sa kadugay na, no? Nga ang nature ni kuan na gyud siya ning murag mo give up na. Pero salamat sa Ginoo ni ata aron andamon atong kaugalingon, no? Tugay magkaguba ang kalibutan, magka-ready pud ta sa atong padulngan sa walay katapusan. So you are blessed to be here karong buntaga kay makadungog ka sa mga pagtulunan nga dili nimo makaplagan sa imong pag-eskwela gikan pa sa kinder hantod mo master ka mo doktor ka mao ni ang pulong nga gikan sa langit nga nianhi diri sa kalibutan. So this morning palihog tindog for the word of God diha sa book of Matthew chapter 9 magsugod tas 35 to 38. Mateo Kapitulo 9, versikulo 35 ngadto sa 38. There is a New Living Testament. Akong basahon nagaingon, Jesus traveled through all the towns and villages at that area, teaching in the synagogue and announcing the good news about the kingdom. And he healed every kind of diseases and illness. When he saw the crowd, he had compassion on them because they were confused and helpless, like sheep without shepherd. So he said to his disciples, "The harvest is great, but the workers are few. So pray to the Lord who is in charge of the harvest. Ask him to send more workers into the field." Gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaranggayan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tawo sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tawo, ang tanan imong pagkakita. Sakitan ka dihang katindog igsoon. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila. Kay nagluya sila ug walay kadasig, murag mga karniro nga walay magbalantay. Verse 37, busagiing na niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihunon, apan jotay ra ang mga ni. Busa pag-ampo kamo sa tag-iyas anihunon, aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Ang tanan mingog amen. Let's pray. God, in the name of Jesus. Salamat Lord nga ani nga building, ani nga panagtigom, daghan kang makaplagan nga mga ngani. O kining makaplagan nimong mga ngani karong buntaga Lord, I pray nga mo say yes sila sa harvest. Lord, kaniya pagtulunan nga among dawaton karong buntaga, magdala sa nanig challenge sa among matag usa ka kinabuhi. Nga nining katapusang kapanahunan, daghang kay mga tao helpless, harass, and Lord, hopeless,
nagkinahanglan kanimo. Ug tungod kay nagkinahanglan nimo, nagkanihanglan ka mga tao nga mo reach out niini. Thank you, Lord, sa imong pagabuhaton karong buntaga as you speak to us. Sa among kasing-kasing makikistorya gyud ka, Lord. Kay buhi kining imong pulong, Ginoo. Ug nasayod mi nga niya ang imong Espiritu Santo aron mo ministeryo kauban kanamo. We honor you, we worship you. In Jesus' mighty name, ang tanan mo singgit og praise the Lord. Lingkod mo mga igsoon. Magisgot ko about each harvest time. Ang tanan mingog it's harvest time. Then ako ni siyang gisubtitle og Jesus needs me. Ang tanan mingog Jesus need me. Nagkinahanglan si Jesus kanako. It's harvest time. Panahon na sa pagpangani. Pero nagkinahanglan si Jesus kanako. Ingon nga parte niini. Ang senaryo nga atong gibasa sa verse 35 to 38 sa book of Matthew chapter 9. Taliwala sa kabisi. Busy man yun ang mga tao, no? Panginabuhi, pamilya, sa pa, mga trabaho, negosyo, murag sama ra sa panahon, sa pag-ani ni Jesus, ang panahon po sa ato karon. Busy kay mga tao. Panahon sa eskwelahan, negosyo, balikon ako, panginabuhi, dahil ang mga religious people, itong nagtudlo sa balaod, busy po sila pagpanudlo. But dunay usa ka persona nga busy usab. Dunay one person nga busy usab. Pero dili kalihukan sa trabaho, pamilya, negosyo, kundili ang iyang gikabisihan mao. Iyang gidala ang kingdom of heaven dire sa kalibutan. Ug mao kana ang persona sa atong Ginoong Hesukristo. Na busy siya, everyday busy kay siya. Because limited ra yang time sa pag-ani niya, first coming of Jesus Christ, limitado. It was only 35 years ang iyang duration sa iyang pag-ani diri sa kalibutan. So, iya yung gigugol, pagsugod niya sa ministry, human siya mabaptize sa tubig, ni-launch out dayon sa ministry sa iyang amahan. O, makaplaga nato, nga ang mga butang, nga iyang gidala, gikan sa langit, diri sa kalibutan, mo ang mga butang, nga eternal. Dili lumalabay, kung dili, may tungod ni sa kinabuhi, nga walay katapusan. Gidalan niya ang agenda sa amahan. Unsay kabubuton sa amahan, dito sa langit, moabot diri sa yuta. Kung basahon nimo assignment nimo, basa ang chapter 9 sa book of Matthew. Sa tibok chapter, mabasag yun nimo diri ang adlaw ni Ginoong Hesus. Just in chapter 9, nabasa na ko diri from verse 1. Sa tiyang suroy na siya sa mga lugar nga iyang ginaadtuan. Kani nga senaryo, iyang giayo ang usa ka tawo nga paralitiko. Iyang giayo, dayon iyang gitawag si Mateo. Si Mateo nga busy kaayo sa iyang trabaho, ingon nga kolektor sa buwis. Wa siya kabalo nga ang Dios nada day plano sa iyang kinabuhi. So he called Matthew to be his disciple. Ug si Mateo, walay pagduha-duha, mi response diretso. Ug misunod kang Ginoong Hesus. Ug next scenario, sa kabisi niya, giimbitar siya ni Mateo. Kaya iyang giimbitar ni Mateo ang iyang mga barkada. Barkada sa kanang pagbuhat og dili maayo, kauban niya sa trabaho, iyang giimbitar aron muodyen si Jesus uban kanila. Yang gi-invite si Jesus kauban sa mga unbeliever aron makadungog pud sila ug maka-experience sa presensya ni Ginoong Hesus. Bisan og ang mga Parisiyo nagbagulbol kay supak gyud kay sila sa pagtulunan ni Ginoong Hesus. So, padayon ang senaryo. Nag-dinner sila kauban ni Mateo ug sa mga barkada ni Mateo, mga co-worker ni Mateo. Human ato sa kabisi siyang adlaw,
Daan na po yung sa kapapa, nga nangamuyo niya. Kay namatay na iyang anak. Nagmasakiton, himalat yun. Lord, adtua akong anak, Lord. Busa miadto si Jesus, pag-abot niya dito, patay na ang anak ni Jairus. Apan salamat sa gahom nga presente diha kang Ginoong Hesus. Iyang gi-raise into life ang anak ni Jairus. So ang mga tao, grabe kay bulong. Igsoon, wala mahuman dito ang adlaw ni Ginoong Hesus. Nahimamat na po niya ang usa ka tawo nga buta. Ug iyang giayo ang tawo nga buta. And the last chapter 9, mga verses above 34, miadto na po siya, na po siya nihimamat nga usa ka tawo nga nagpuyo sa sementeryo. Nagpuyo sa sementeryo tungod kay dili na siya magunitan sa mga tao because ang demons nga naa niya is legion. Napuy-an siya demonyo nga kataw kag legion kanang grabe kadaghan. Una nga dili na siya kung gapuson siya maguba gyud ang gapos. Tanan gyud nga naghukas na gud siya na siya matulog sa kanang minteryo. Way makaduol niya kay bangis kay siya. But sa dihang nahimamat niya si Ginoong Hesus. Igsoon ko diha sa Ginoo, ang legions of demons migawas gikan sa maong tawo, naulian siya ug nagbiste siya ug misunod siya kang Ginoong Hesukristo. Ang kana nga story from verse 1, chapter 9, verse 1 to 34. Wala na siya muhunong diha. Tuwa kay karong buntaga, gustong ipakita sa Ginoo. Sa matag usa ka nato nga naglingkod diri. Unsa ang iyang purpose ang pag-ani. Unsay katuyuan niya. O kanang katuyuan niya, apil ikaw karong buntaga. Gusto ba kang mo-apil? Apil ka sa katuyuan sa plano sa Dios sa iyang pag-ani diri sa kalibutan. So tan-aw na to sa verse 35 na malandong gyud ko ani nga mga verses o kaning akong ipaabot sa inyo ha, gikan gyud ni sa akong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. So isgutan na to number 1 sa verse 35. Humana to, what a busy day. Daka na kayong gibuhat sa Ginoong Hesus, ning kurog na ang yawa, kay nanaog ang langit diri sa kalibutan. But verse 35 nagingon diri, Jesus traveled. Ming biyahe siya. Human niya to napagawas ang demonyo, ning biyahe na po siya throughout all the towns. Ang tanaming og all. Tibuok lungsod. Iyang gibiyahe. Kung unsa kay gisakyan ni Jesus, no? Unsa ka kalayo ang mga lungsod. Towns and villages, mga kabaranggayan, adto nga dapit iyang hometown nga maong Nazareth. Iyag yung gisuyod ang mga barangay ug mga lungsod. Unsay gibuhat niya didto? Nagmarites siya, nagnegosyo siya. Unsa iyang gibuhat? Kita na to igsoon ang kabisi sa nagdala sa kingdom of God diri sa kalibutan. Nagiskot ang Biblia nga Jesus was teaching in the synagogue. Nagtudlo siya sa mga tigumanan. Sa may gitudlo niya dito. Nagtudlo siya sa pulong nga naghatag og kinabuhi. Nagtudlo siya sa pulong nga gikan sa langit. Kay walay laing gikan sa langit nga miani sa kalibutan gawa sa persona ni Ginoong Hesukristo. He was teaching in the synagogue. Then he was announcing. Kay kag-announcing, nagpahibalo siya sa good news. Iyang gidala ang maing balita about the kingdom. Kay mga tao, bisiras manginabuhi. Wala kabalo nga, do na di ay life after death. Ang mga tao sa unang panahon, o basin karong panahon na, kontento rag makaon, makatrabaho, maminyo, mamatay. But salamat sa Ginoo. Gipakita sa Dios sa tao nga di ra ang kinabuhi taman diri. Iyang gipahibalo, iyang gi-announce, iyang giadtong mga barangay to announce the good news about the kingdom. What is the kingdom? The kingdom of God is here. Ang kaluwasan ni Ana, mikanaog ang manluluwas. Hallelujah! The kingdom of God is here. Mo ni ang message, mo ni ang good news. The kingdom of God is here. Repent.
Balik na mo sa Ginoo. Kay niya na ang manluluwas. The kingdom of God, ang paghari sa Diyos na ana diri, na nag-introduce na. And he was announcing that. Ug wala pa na pangagsoon na binimo, iya pag yung giayo, every diseases and illnesses. Kita nimo igsoon. Kung basahon nimo ang upat ka ebanghelyo, the 4 gospels in the New Testament. Unsa man ang gospel sa New Testament? Unsa nagsugod? Mateo, sunod. Marcos, sunod. Lucas, sunod. Katong wala kabalo, palihog intawag memorize. May estudyante na mo sa Pagadan City Salvation na Praise Learning Center, kabalo sa tibuok. Mga books of the Bible. Matthew, Marcos, Luke and John, sa 4 gospel, makaplagan nimo ang purpose ni Jesus, nganong mikanaog siya sa kalibutan. Nganong iyang gibiyaan ang langit. Nganong gibiyaan niya ang iyang kanang kamajestic niya dito. Diin ang mga anghel nagsimba niya. Yes, mikanaog siya. Ang iyang main mission, ang iyang pinaka-mission sa pagkanaog sa kalibutan is to die on the rugged cross. Nga iyang iyatak yan kinabuhi ug malansang siya sa cross aron bayran ang tanang sala, mga kalapasan, tunglo, balatian sa tanang tao sa tibuok kalibutan. But before that main event sa iyang life, before siya moadto sa cross, before niya ihatag yang kinabuhi, mga igsoon, he made a difference in the lives of people. Nakita nila ang kalahian sa taong Diyos nun o dili Diyos nun sa persona ni Ginoong Jesus. Nakita sa mga tao, he made difference to his disciples. Nagtawag siya mga tinunan. 12 ka tinunan to follow him. Nga mahimo siyang model sa usa ka tawo nga nag-ila og Dios. Nakigkuan siya, kanang mga pangutana sa mga Parisiyo, mga magbatikan sa balaod sa iyang panahon. Nakakita unsa kalahi ang iyang pagtulunan. Lahi man kaayong pagtulunan ni Jesus kaysa balaod nga gitudlo sa mga Parisiyo. Because ang balikon ako, ang teaching ni Jesus is from heaven. And ang teaching ni Jesus is love in action. Ang Parisiyo, mailang kay sa balaod, pero dili mo buhat kung sa gisulti sa balaod. But ang teaching ni Jesus, it was a love in action. So sige silang magbangga. So kung magbasa ka diya sa Biblia, makita nimong kalahian sa pagtulunan sa balaod o sa pagtulunan sa gugma nga gidala ni Ginoong Jesus. Different good ang iyang pagtulunan. So igsoon sa iyang mubuang nga panahon, gitrain niya ang 12 disciples. Kay kabalo si Jesus nga limited ra iyang time diri sa kalibutan. Ug ang iyang pananawon, di lang ang mga tao sa iyang pag-anhi ang makasaksi o makadungog, makadawat sa panalangin sa langit, kung dili hangtod karon. From generation to generation, sa dili pa mo balik si Ginoong Jesus. Mga tao sa iyang panahon nilabihan katingala, sa gahom nga nagpamuhat kaniya. Kay baliko nako tanang balatian, mga ayo sa diyang muduol kaniya og mutuo. Tanang demonyuhan, mga igsoon nagawas nun. Tanang makasasala nga nakahimamat na Jesus na bag-o. Nakabati sila og love gikan kang Ginoong Hesukristo. Nakita ni Jesus sa personal nga paagi ang tinuod nga kahimtang sa tao. Yes, kabalo si Jesus ang resulta. Kabalo ang Diyos ang resulta sa sala. Basta diyang may kanaog siya, physically, kita niya mismo ang kahimtang sa tao. Nakita niya ang resulta sa sala nga napanunod sa tao. Evidence kaayo. Okay. Lingkod sa akong igsoon ha.
evidence kaayo nga ang mga tao balik-balik lang, tuyok lang sa sala. Lisod kaayo ang kinabuhi sa tao sa kalibutan. People are suffering. Di lang sickness, kundi klase-klaseng suffering. Ang trabaho sa demonyo sa kinabuhi sa tao, grabe, nasaksihan ni Jesus. Physically, diha gyud siya sa lawas. Heaven came down. Ang langit may kanaog diri sa yuta. Palakpakan nato katong nanaog gikan sa langit. Kinsa ang nanaog gikan sa langit? Kinsa. Sige nung Jesus, ato ipotas atong palakpak para niya karong buntaga. Woo! Thank you, Lord! You came from heaven to earth to show us the way to heaven. Aron ipakita sa Dios ang paagi sa pag-adto sa langit. Igsoon, diri niingon si Jesus sa dinhi pa siya. Iyahang gipaybalo sa mga tao. Nga nag-ingon siya sa John chapter 10 verse 9 to 10. I am the gate. Ang tanan mingo, gate. Unsay purpose sa gate? Muagi ang mga tao. Amen? Kung sirado ang gate, makasulod ba ang mga tao? No. Si Jesus may pabalo, I am the gate. Those who come to me in me, those who come in through me will be saved. Iyang gipailay ang kaugalingon. Walay relihiyon makaluwa sa loob. Si Jesus may paila. Sa pag-anin niya diri sa kalibutan, ningon siya, ako ang pultahan, ang muagin ako, ang mutuon ako, maluwas. They will come and go freely and will find good pastures. Makakinabuhi silang gawas nun. Gawas nun sa bisyo, gawas nun sa tanang buhat sa demonyo. Og ingon siya, makakaplag silag maayong sibsiban. Sa may sibsiban? Pagkaon. Pagkaon nga dili malata na arang Ginoong Jesus. Yan padayon siya kingon sa verse 10. The thief's purpose, ang katuyuan sa yawa, is to steal, to kill, and destroy. My purpose is to give them a rich and satisfying life. Listen, more than 2,000 years ago, mauni ang gisulti ni Jesus sa mga tao sa iyang palibot. But Jesus is the same yesterday, today, and forever. Ug mao po niya ang gisulti sa matag usa ka nato. Kung ang yawa nakahilabot nimo kay nakanyabuhi ka sa sala sa una. Salamat sa Ginoo nga karon nga naanak ka ni Ginoong Hesus, ang iyahang gihatag nimo, ang iyahang katuyuan sa imong kinabuhi. Hataga na kanyag dato ug makatagbaw nga kinabuhi. Dato! Dato sa kalipay, dato sa kalinaw, dato sa katagpawan. An abundant life. Walay laing abundant life gawa sa life ni Ginoong Hesus. Ug sa iyang pag-ani, maingon siya sa mga tao, the Son of Man came to seek and save that which was lost. Mianhi ko, ingon si Jesus, aron pagpangita sa tanang nangawala, aron sila luwason. Miani siya sa tanang tao. Sa personal niyang pag-ani ug hantod karon. He came to seek and save to which was lost. John chapter 8 verse 12. Jesus spoke to the people once more. Nakigsulti na po siya sa mga tao. Nakigsulti na po siya karon. Mao ni ang teaching ni Jesus sa pag-ani niya sa kalibutan. Ug nagpabilin hantod karon. Ingon siya, I am the light of the world. Ang tanan basa? Taga-ipog kusog ang iyang pagbasa. Ready, go? I am of the world. If you follow me, you won't have to walk in darkness because you will have the light that leads. Dawat pa na ninyo?
I am. Kinsay I am? Kinsay I am? Si Jesus, tanan ready go, Jesus! Miingon si Jesus, ako ang kahayag. Dili kaning kahayag sa Samsurico. Dili kahayag sa kandila. Siya ang ehemplo sa kinabuhing matarong, sa kinabuhing balaan, sa kinabuhing pwede di ay mahitabo sa tao. Kaingon siya, if you follow me, kumusunod lang ka nako, kumusubay lang ka sa kong pagtulunan, kung buhaton lang nimo ang ako'y pabuhat sa imuha, you won't have to walk in darkness. Di na kinahanglan pa nga magkinabuhi ka sa sala. Di na kinahanglan pa makabatong ka ng depression, anxiety, addiction. Di na pornography, barkada, laag-laag, kahilayan. Those are in darkness. Daingon siya, because you will have the light that leads to life. Kaya makabato na mo sa kahayag nga magdalanin mo sa tinuog nga kinabuhi. Unsa nga kinabuhi? Kinabuhi sa katarong. Kinabuhi sa pagkabalaan. Igsoon, last na ingon siya, John chapter 6 verse 35. Mo niyang gipanudlo sa iyang panahon ug nadawat po ni nato. Naka-amen ba ka na? Ingon si Jesus sa John 6:35, I am the bread of life. Woo! Unsa may buhaton sa tao sa bread? Unsay buhaton sa tao sa tinapay? Response mo. Kaunon. Sadyang makauna ang tinapay, unsay may tabo sa tiyan. Pero si Jesus ingon siya, ako ang tinapay, I am the bread of life. But pasabot, siya ang tinuod nga, kanang ang kagutom bitaw, ang kagutom sa tao, tinapay ang kaunon. Pero ingon siya, ang kagutom sa butang, sa kanang tao nga makabaton nako, di nagyud gutomon sa mga butang sa kalibutan. Di nagyud mangandoy sa mga butang sa kalibutan. Matagbaw nagyud siya nako. Ang mutuon nako, I am the bird. Whoever comes to me will never be hungry again. Di nagyud gutomon. Because whoever believes in me will never be thirsty. Makontento na siya sa iyahang kinabuhi kauban sa Ginoo. Igsoon, kani nga mapagtulon ani Jesus, mo niyang gidala from heaven to earth. After the resurrection, human niya gihatag yan kinabuhi, 35 years, yang gihatag, wala siya gipataya, He gave His life. Yang gihatag. Wala siya ngayon nga, apatyon na to niya, yes, gigamit ang mga tao. But He gave His life. After resurrection, igsoon. After resurrection, unsa kinsa magipakanaog diri sa kalibutan, aron mo padayon ang message ni Ginoong Hesus diri sa kalibutan. It's the Holy Spirit. Wala mahuman ang iyang purpose, ang iyang plan. Wala matapos dito iyang pulong. Taman ra paganin niya. But the word, His message of salvation, ang iyang mensahe sa kaluwasan, ang iyang gipanudlo, ang iyang mga milagro are present until now. Hangtod karon, presente. Nagtanyag yapon na ang Diyos wala mahuman siyang trabaho sa tao. 2022 hangtod sa di pa siya mobalik. Ang kaluwasan gi-offer sa tao. Ang iyang teaching nasa Bible, hangtod karon naghatag nato giya sa atong kinabuhi. Ang iyang mga milagro, sadyang ang tao magpagamit sa Ginoo, pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Ginoo, pinaagi sa gahom sa Dios sa iyang gi-declare sa iyang mga labod, ang tao mamaayo. Igsoon, siguro mingon ka karong buntaga, bulahan kayo sila no sa ilang panahon, kay nakakita sila kang Jesus, nakahikap sila kang Jesus, si Jesus nakagakos nila. Imagine kung yung kaugalingon ko sa panahon ni Jesus na tao ka.
Then one time sa imong barangay, nakaabot siya. Then nakakita ka niya. Nakahikap ka niya. Nga ni first hand nga naayo ka tungod sa iyang presence. But abi ninyo igsoon, naingon si Jesus diri sa John chapter 20 verse 29. John chapter 20 verse 29. Miingon si Jesus kanila. Because one time after resurrection, usa sa iyang matinunan, wala mo tuo nga siya nabanhaw. Siya dili ko mutuo kung di ko kahikap si Tomas nga maduha-duhaon. Kung di ko kahikap sa kamot ni Jesus, di ko mutuo nga nabanhaw siya. But unsay sulti ni Jesus, sa dihang nakahikap na si Tomas, nga nabuslot ang duha ka kamot ni Jesus o ang iyang tiil tungod sa lansang, mingon dayon si Jesus, mituo ba ka kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo, bisan wala makakita kanako. Palakpakin mong kagulingon kung ikaw na. Insya, pagkaswerte nila, no? Pero samtang iko nga, bulahan, what do you mean by bless? Bless means the favor of God is in you. Bulahan ang tao nga wala kakita, wala kahikap, wala makauban ni Jesus, but mituo kaniya. Ikaw nga naglingkod diha, nahibabat na ba ni mo si Jesus sa personal nga paagi? Nakahikap na ba kaniya? Uy, marag nagdua-dua sila. Nakahikap na ba kaniya? Sa unsang paagi ka nakahikap o nakakita niya? Sa unsang paagi? Pinagi sa pagtuo, tanan singgit. Gamay na kayo ni singgit, Rigo. Pinagi sa pagtuo. Kinsa na kakahikap ganina? Ako nakahikap ko. Pinagi sa pagtuo. Na-feel nako ang presence ni Lord. Nakita nako ang himaya sa Diyos. By faith. Wala physical, pero diha sa pagtuo. Iksoon, giingnan ta sa Ginoo, bulahan ta. Bulahan ka. Naluwas ka tungod kay dunay misulti ug mituo ka, misulti sa pulong sa Ginoo ug naluwas ka. Bulahan ka nga niapil sa encounter ug mituo kang tanang demonyo pwedeng ipaygawas sa Ginoo ug napahigawas, bulahan ka. Bulahan ka nakabaton og bag-ong kinabuhi because of your faith in Jesus Christ. Because Hebrew chapter 11 verse 6, Hebrew 11:6, it is impossible. Ang tanaming og impossible. Unsay Bisaya sa impossible? Impossible. Dili pwede. Impossible to please God without faith. So kung sulod ka diri, kung nisulod ka diring building nga, kay mo ani ka, kay mo simba ka, unyawa ka mo tuo nga naa diri ang Ginoo, you have not pleased God by that. Sa tupay ni pagsulod nimo diri, mutuo ka nga na ang presensya sa Dios nimo, na ang presensya sa Dios diri, ug ning pakpaka, ning sayaw ka, ning kanta ka with all your might, God is pleased with you. Kinanglan timan anak na to. May tuo tabi sa wata kita. Kabalutang ang panagtigong nga sa manini. Maani agyod ang presence ni Lord. So it's impossible to please Him. Anyone, bisan kinsa, who wants to come to Him. Kisay gusto mo doon sa Ginoo? Ingon siya. Must believe, kinalan mo to, that God exists and that He reward those who sincerely seek Him. Kinsa kay nakadawat og reward karon da? Insya katong muduol nako, katong mangita nako, katong ni anhi dire nagdagan-dagan, urag nagkuan na kayo kay di pa siya kasakay, hapit na siya malate, excited siya mo anhi, I have the reward.
Ayaw gamaya-maya yung pagsulod dire. Ayaw ni siya gamaya. Because in the midst of us is the presence of God. Diri sa atong taliwala, nagpasalig ang Ginoo. Magtigom gani mo sa akong ngalan, naagyog ko sa inyong taliwala. Depende na nimo kung nianhi ka, nga wa ka mag-expectar nga ni ang Diyos. So kung nianhi lang ka, kay check attendance lang, wala kay nakuha pag anhin mo. But akong prayer nimo, get excited ka sa pag-ani because the creator of the universe, ang tag-iya sa imong kinabuhi, gustong muhimamat nimo diha sa panagtigom sa iyang katawan. Igsoon, salamat sa tanang bulahan. Pwede ba manindog ang mga bulahan karong buntaga? Dayon palakpaki ang Ginoo sa mga bulahan. Ayan, ayan, ayan! Woo! Mingon sila nato, unsa po na mga born again, magampo at tuwangan sa simento. Magyaw-yaw. Magyaw-yaw ang mga, kasama na ilang giduulan, kasi ilang gipalakpakan. But ang mga born again, ang mga Kristohanon, nakabalo sila nga God exists, ang Diyos na sa dihang magtigom, sa dihang magampo, sa dihang magtigom ang katawan sa Ginoo. Inay mong kagalingon, bulahan ko. Mitoo, wala kakita. Salamat, Lord. Amen. Lingkod mo, mga igsoon. Woo! Sa mga bulahan. I pray nga wa na'y malit nga mga bulahan. Maningkamot. No? Magtanaw para makapahimaya sa buhay nga Diyos. Ikadua sa verse 36. Verse 36. Sa to pa, sa verse 35, makita na to nga Jesus was busy, nagbisita siya asa mga barangay, mga lungsod, unsay ang gibuhat, nagtudlo siya. Nagpahibalo siya sa kingdom of heaven. Nag-ayo siya sa mga nagbalatian, nagpagawa sa mga demonyo. Verse 36, He saw the crowd and has compassion in them because they were confused and helpless. Nakita niya sa iyang pagsuroy-suroy sa barangay o sa mga lungsod. Nakita niya ang kahimtang sa mga tao. Wala lang siya mingon, hala, abi ninyo igsoon, unsay gibati ni Jesus? Ang magbubuhat, ang tao nga gibuhat niya sa mas iyang dagway, nga grabe ang gibuhat sa yawa. It broke his heart. Pagbasa bitaw nako sa version sa Living Version, ingon ang Bible, it broke his heart. Nabuak iyang kasing-kasing. Sa laing version dire, ingon nga, he had compassion and has compassion in them. Uwing ka compassion, grabing kaluoy. Grabing kaluoy. Kay nasaksihan niya ang kahimtang sa iyang hinigugma. Nasaksihan niya ang mga tao nga gibuhat sama sa iyang dagway. Nga tungod sa sala ni Adan ug ni Eva, nga napanunod sa tawo, nakahigayon ang yawa sa paghilabot sa tao. Mibati siya gilabihang kaluoy. Igsoon di lang sa panahon nga dinhi siya. Physically dinhi siya, kundili sa tanang tao hangtod karon or before siya mobalik. Kung sa panahon ni Jesus, ang mga tao gihulagway niya confused, libog. Nangalibog. Walay purpose. Wala sila kahibalo. Wala sila kahibalo. Unsay after sa life sa kalibutan. They were helpless. Wala sila mabuhat sa trabaho sa yawa. Wala mabuhat. Mga salamangkiro, mga unsa tong panahon nila. Katong mga witchcraft. Siguro nangaayo pero dili gyud siya kaayuhan nagikan sa Ginoo. Temporary healing.
Walay mahimo. Katong mga tao nga makasasala, grabe ang pagpakasala. Igsuon kung sa panahon niya, na witness ni niya. Igsuon sa kadaghang giatubang sa tao karon. Unsa pa karon sa atong panahon. 2022. Unsa nang kahimtang sa mga tao karon? Still confused. Still helpless. Wala ni siya. Wala mahimong nawala tong pag-declare ni Lord. Yun siya, grabe ang kaluoy. Kaya mga tao, libog. Walay mutabang sa ila. Sama sila sa karniro nga walay magbalantay. Sa atong panahon di ay unsa di ay karon. Grabe. Makita nato ang palibot nato, mga taong naa sa kalisod, mga taong nasa kasakitan, mga taong nakasinatig kalamidad. Bago lamang 7-point kapin nga earthquake dito sa Abraham to, dito sa Baguio. Grabe ang mga tao nawad agbalay. Mga tao nasa kasakitan, mga taong nawadan og mga mahal sa kinabuhi, mga tao nga nagpasan og kabugaton, mga tao nga naganto sa kapobrehon, wa na gani sila'y mapuy-an, wa na halos kaunon, mga tao nga gidaog-daog sa yawa, dunay mga kalibog kung kinsa sila. Kung atong tanawon, doon na grupo sa mga tao karon. Wa nakabalo kung kinsa sila. Unsay ilahang gender. Hasta ang mga kadagkuan sa mga kadagkuang opisyali sa kalibutan. Kung imong pangutanon, pila ka gender ang tawo, di nakabalo. Libog. Mga panagbulag. What else? Walay kahumanan nga bisyo. Influence sa daotang mga tao. Pangibog sa unod. Mga kahilayan diha sa social media. Mas grabe karon sa panahon siguro kang Ginoong Hesus. Igsoon, until now, mauni pagbati ni Hesus sa mga tao nga wala pa makabalik kaniya ang maayong magbalantay. Iyang gibati ang libang kaluoy sa mga tao nga pakabalik kaniya. Haga kahangawa, doon na siya'y concern sa kahimtang tungod sa influence sa kalibutan o sa yawa. Munang nahinumdong ko sa usa ka tawo sa Biblia, sa prodigal son. Nakabasa na mo no, sa prodigal son, katong anak nga nawala. Unsa man ang gibuhat sa kalibutan sa iyaha. Human nahurot iyang kwarta. Sahoy kahilayan sa bisyo hurot. Wala na'y nahabilin niya. Bisa na gani ang pagkaon sa baboy, gusto na niyang kaunon. But abini mo igsoon, behind the scene sa naitabo sa prodigal son. Ang amahan nga langit nun. Ang amahan nga gibiyaan sa prodigal son. Nagingon ang Luke 15:20. Luke 15:20. Sadyang nakalimadmad ang anak. Munang ang anak makalimadmad, ang tao makalimadmad, ang tao makamata kung makadungog siya sa pulong sa Ginoo. Sa iyang kahimtang, no? Kung naakani nga kahimtang, no, nakaan kahimtang wa pa ka makabatog relasyon sa Ginoo. Mao ni ang kahimtang sa tanang tao sa kalibutan. But kabalo ka igsoon, ang Dios nga nahigugma sa tao, nagrepresent aning amahan nga gibiag anak. Mingon sa diri. He returned home to his father. Ang anak mibalik sa iyang papa kay nakita na niya nga wa gyud, he was lost. Patay siya. Patay spiritually, bulag siya sa iyang papa. Dayon, what are you nahot? And while he was still a long way off, layo pa kayo siya. Layo pa kayo ang anak. His father ran, saw him coming. Nakita na siya sa iyang papa nga taliabot. Filled with love and compassion. Grabe. Puno sa gugma.
puno sa kaluoy. He ran to his son, embrace him, and kiss him. Mauni ang angay na tong ihulagway sa mga tao nga mapakaduol sa Ginoo. Karong August, whole month of August, people are coming. People are returning home. Mga tao, muli nagikapoy na. Mga tao, mga silingan nimo. Mga tao, wala siyo kakabalo, friend nimo. Siguro, kachat nimo social media, sige reklamo. People are coming home. Nanay mga tao karon nga grabe na kaya nga gian sa ilang kinabuhi. Samtang wala pa sila, layo pa kay sila. Unsay gibati sa Ginoo sa ila? Filled with love and compassion. Sadyang ang tao di ay muduol sa Ginoo. Unsa man siya kahugaw, unsa man niya pagtanaw siyang kaugalingon, unsa man siya sa iyang pagkasyagi, hugaw-gawan iyang kaugalingon, sadyang mubalik siya sa Ginoo. I-kiss siya sa Ginoo. I-hug siya sa Ginoo. Muran pa ang Ginoo sa iya. Muhimamat pa ang Diyos. I know nga ikaw naka-experience ani. Wala ko kabaloon sa kinabuhi nimo sa wala pa ka sa Ginoo. Nakabati ba ka nga gi-judge ka sa Ginoo? Wa na kay pulos. Di na ko mapasaylo, grabe na kay imong gibuhat. But look at the heart of the Father. Nakabalo siya nga kini ang kahimtang sa tanang tao. Mao ni ikaw sa wala pa ka sa Ginoo. Hello? Busa, unsa may mensahe sa Dios ato Kita nga naluwas. Kita nga nakabaton og relasyon. Kita nakabalik sa poder sa Dios. Unsa may atong response? Mao man ang heart sa Ginoo. Filled with compassion, filled with love for the lost. Lost ba ka sa una? Patay ba ka sa una? Karon, nakabalik na ka, hello? Naluwas na ka, hello? Nakabato na kagabaguhan sa kinabuhi? Nakasinati, nakaaning kaluwasan sa Ginoo? Igsoon, bation po nato ang gibati sa Ginoo. Ato pong bation ang gibati sa uban nga wala pa nakabaton og relasyon niya. Bation po nato ang compassion. Maluoy po ta sa mga tao. Compassion, concern sa mga tao nga wala pa makabalik. Makita sana nato ang nakita ni Jesus. Nga ang tao nga wala pa'y relasyon, kauban niya, helpless, confused. Sama sa mga karniro nga wala'y magbalantay. Nga nagkinahanglan sila ni Jesus, sama nga nagkinahanglan ta kaniadto. Makita sana nato, mabati sana nato, igsoon. Ma-feel sana nato ang atong kahimtang sa una. Kung wala pa'y tao, mibit-bit na to, misulti na to, asa ka takaron. Munang ang challenge na ning buntaga, igsoon. Ikaw nga nakabato na, have the compassion, have the mercy and the love of God sa imong kinabuhi for the lost. Para sa uban. Muna ingon si Jesus sa Matthew chapter 9 verse 37. Matthew 9:37. Matthew 9:37. The harvest is great. Ang tanan mo ingon. Ang tanan mo basa. Naibasa diha? Wala. Wala. The harvest is great. Ang tanan, repeat. But the workers are few. Tanan. Nana, ready go. Tanan, ready go. Kinsa may gisultian sa Ginoo ni? Salamat. Ingon si Jesus, daghang kayong depressed. Daghang kayong gibinuangan sa social media. Daghang kayong marites sa social media. Ilag panaway po, comment po sa iyang Kristohanon. Daghang kayo dito nga. Ingon si Jesus, hinog na sila. Ready na sila.
Wala lay may adto nila. Gamay ra kaayo ang dunay concern nila. Gamay ra ang bibati nila. Busa ihantod karon. Sa panahon ni Jesus, He was alone. Nagwali, nagtudlo, nag-ayo. But confident siya karon. Daghan ang naluwas. Daghan ang nabago. But still, the workers are few. Gamay ra gihapon. Sama ra nga si Jesus miingon nato ning buntaga, paminawig saon. Kung ikaw ni, sama ra miingon si Jesus, daghan ang kinahanglan nako, apan kulang ang muadto. Kulang ang muimbitar aron mosimba sila o makadungog sa akong gugma. Kulang ang musulti kanila nga ako ilang gikinahanglan. Kulang ang musulti nga nahilayo sila kanako. Kulang ang mulakaw aron pahibaluon sila nga ako ang dalan, ang kamatuoran o kinabuhi. Kulang hangtod karon, kulang. Daghan sa kong matinun-an, walay kahangawa sa nangawala. Busy sa ilang agenda. Walay panahon sa pagsugot sa akong sugo. Ug miingon si Jesus, harvest time is ready. Harvest time na. Ready na ang mga tao mudangop nako. Andam na ang mga tao nga makadungog sa kamatuoran. Andam na ang mga tao maluwas. Apan, kamay-ramay nagpagamit. Pila ramang kaha ang nagpagamit hantod karon. And Jesus told His disciple, Mark chapter 16, verse 15 to 16. Mark 16, 15 to 16. And He told them, gisultian niya sila. Gisultian ta niya karong buntaga, igsoon. Go into all the world. Preach the good news. Iwali ang may balita to everyone. Sa matag usa. Anyone who believes. Ang tanan mingog anyone. Si bisan kinsa nga mutuo. And is baptized will be saved. Maluwas. But anyone who refuses to believe will be condemned. So this morning, igsoon, dili day makaabot ang maing balita kung walay mulakaw. Wala di ay makadungog kung walay mo inbitar. Dili di ay ni trabaho sa usara ka tawo hantod karon. But buluhaton ni sa tanang tawo nga nakabaton sa kaluwasan nga gikan sa Ginoo. Romans chapter 10 verse 13 to 15. Murag last verse ni nako. Second to the last verse. Romans 10:13 to 15. Sumala sa kasulatan ang tanan nga magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man pagsampit nga wala man sila mutuo. Unsaon man pagtuo kung wala makadungog sa mensahe. Unsaon man pagkadungog kung walay magwali. Unsaon pagwali sa mensahe kung walay mulakaw. Munang ingon ang Biblia, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Pagkatahom sa imong bakba, bisag way lipstick. Pagkatahom sa imong tiil, bisag wala kay sapatos nga nindot. Because God loves lost soul. Daha ko mga testimonyong nadunggan nga pinaagi sa pag-imbitar nila sa usa giimbitar ko dayon sige jud og imbitar di gyud mo undang og text di gyud mo undang og follow up hantod nakasulod na lang ko diri. Pagsulod na ko diri sa hagdan pagani naghilak na ko. Ready, harvest. Sa dihang nagsayawi ta dire, drama dance, daghang kaay ng hilak, daghang na ministeryohan. But kinsa man katay mo follow up nila, no? Kinsa kay mingon nga dali,
na apay daghan. It's a challenge for us as a church. Ikaw ug ako. Gihagit ta sa Ginoo nga mangilabot siyang buluhaton. Nga moingon ta, Lord, apil ko anang kulang, Lord. Kulang kaayo ang mulakaw. Moingon kakarong buntaga, Lord, iapil ko anang kulang, Lord. Iapil ko anang kulang, Lord. Kulang sa imong magbubuhat. Unsa ka ang kalipay sa Ginoo igsoon kung mo na ang tubag nimo karong buntaga. Kaya binimo ang promise ni Ginoo sa imuha, ingon siya. Last na pagyudi ay verse John 4:35-36, John 4:35-36. Unsay promise niya sa imuha? Kumingon ka karong buntaga, Lord, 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 apil ko anang kuan, Lord, kulang. You know the saying, kabalo mo aning sinultian, 4 months between planting and harvest. Ang mga mag-uuma, 4 ra ka bulan, di ba? Pagtanom, 4 ka bulan, magpaabot dayon. Unsay may tabo? 6 na. But I say, ingon si Jesus, wake up and look around. Tanaw sa palibot. The fields are already ripe for harvest. Ang mga tao andam na, mutuon ako. The harvesters are paid good wages. Ang mga ni, bayran og maayong suhol. And the fruit they harvest, ang bunga nga ilang giani, is people brought to eternal life. What joy awaits both the planter and the harvester alike. Ingon siya, bayran katong nangilabot. O katong ilang gi-harvest, ilang mga tao nga ilang gidala sa kuha, madala nila. Asa? Eternal life. Kinabuhing walay katapusan. And what a joy ang nag-ani o katong nagtanom. Grabe ang kalipay sa nagdala o katong namatay puli atong tawana. Exxon, hallelujah. Munang ningon sa Matthew, last verse of 38, pray to the Lord who is in charge of the harvest. Ask Him to send more workers into the field. Ang mga pag-ampo sa mga tao nga, Lord, daghan pang mamuhat, daghan pang mangilabot. Igsoon, hallelujah. Thank you, Lord, kung ikaw na, ningon ang Daniel 12:3. Daniel 12:3. Ang mga alamon, musidlak sama sa kahayag sa kalangitan. Kadtong nakakabig og daghan ngadto sa pagkamatarong, mudanag hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. Lisod ba ang pagpangilabot sa mga tao para sila makaila sa Ginoo? Dili igsoon. Kung ikaw nakadawat sa pasaylo, nakadawat sa kaluwasan, nakasinati sa kabaguhan tungod sa buhat ni Jesus sa imong kinabuhi, ni-admit nga kang born again ka, ikaw ang tubag igsoon sa prayer. Ikaw usa ka sa gipangita sa Ginoo nga manghilabot sa iyong bulaton. Adto ay imong mga higala, adto ang kauban sa imong trabaho, adto ang kanang invite imong sakop sa panimalay, imong parente, imong silingan, imong classmate, kauban nimo sa business. Why? The harvest is plenty. The laborers are few. I pray this morning, usa ka sa moingon, Lord, mangilabot ko. Karong harvest event sa August, na ako'y bitbiton Ginoo. Katong akong giampo nga tulog Ginoo, ako gyud paluapon, mabitbit gyud nako ako tong atimanon. Manindog mo mga igsoon. Hallelujah. Usawa ka sa moingon, Lord, apil ko sa kulang. Ako, your pastor, apil ko sa kulang. Until now, ang gugma, ang mercy, ang kaluoy, ang gugma sa Ginoo, grabe igsoon. Gibati na anako sa mga taong gibinuangan sa yawa. So this morning, by faith, I know nga you have an influence sa pagadian. Naka-influence sa imong classmate, naka-influence sa mga tao sa palibot.
admitara usa ka sa gitawag sa Ginoo. Ug kanang imuhang kinabuhi ipagamit na. The harvest is ripe, but the workers are few. Pray to the Lord of the harvest. As we lift our hands this morning, pray to the Lord of the harvest. Sadang mag-ampo ta karon, Lord, takang kaing anihon, send me, Lord. Ipadala ko, Lord. Ayaw ihikaw imong kinabuhi igsoon. Ayaw ihikaw imong bakbak. Naluwas ka for a purpose. Father, in the name of Jesus, Lord, kami tubag sa imong pag-ampo. Pray to the Lord of the harvest. Lord, daghang kayo mga tao sa Pagadian, sa Buanga del Sur na kinahanglan nimo. Lord, kani makamuta Ginoo panalangin. Gipaburanan ni nimo Ginoo, gihimo na nimong bulahan kay mituo nga wala ka kita. But another step level sa mong kinabuhi. Di mi papabiling nga kami ra isa. Appeal me sa ani, Lord. Appeal me sa imong bulaton. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Ma-open na mong bakba, maato na mga tiil, magamit mi nimo Ginoo. Lord, among gihalad, Lord. Just dedicate your life igsoon. Bisag wa pa ka maka-experience ani. Just say, Lord, gusto kong mangilabot, gusto kong maka-experience, Lord. Niya nang kalipay. Kauban sa mga ni, kauban sa mga worker nimo. Sige, i-desire igsoon. And Lord, pabati ami sa imong compassion. Pabati ami sa imong gugma Ginoo para sa uban. With open arms, Lord, we want to obey you, God. Hallelujah. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Sige, son, i-pray ka ng nasa sa mong una-una karon nga gusto nimong anhion, ma-invite nimo sa bulan sa August. Sige, tagaan kag time karon. Ilip up na siya sa Ginoo. Unsa mang mga babag ana niya iduol sa Ginoo. Nya inang Ginoo, Lord, ako gyud na siyang mabitbit, makahuman gyud siya upat ka Domingo makadungog sa imong pulong Ginoo. Sige, pray. Pray gawa sa imong tingog igsoon. Sige. Hallelujah. Kung wala pa ka tong prayer of three, na kay tawo nga gusto nimong aton, Lord, himo ako, Lord, imong gahom nga pamuhat nako. Kay send out mo nako karon igsoon for the harvest. Hallelujah. Thank you, Lord. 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 Lord, salamat Ginoo nga katong mga tawo mong giampo humok na to, Lord. Ready na to, Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Amahan, God, second service ni mga katawhan. Kami nga naluwas, kami nga Ginoo nga kasinati sa imong gugma. Lord, akong gisend out kaning second service for the harvest, Lord. For the harvest is ripe. And here we are, Lord. Send us. Salamat, empower ang mga tagusa. Nga ang among bakba magamit, among tiil magamit, ang among talento magamit, ang among kinabuhi magamit for the harvest. Bless us, O Lord. Salamat Ginoo nga tanang ma-invite maka-apil karong Change Sunday makahuman upat ka Domingo. Lord, amo ning gihaladaan, gidedicate na mo ni mga tawhanan nimo Ginoo. I know nga ready na sila mo dawat nimo. Thank you, God. Himay kadungganan nimo lamang amahan sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Hatagi kusog nga palakpak ang Dios sa